Ako si Paulo Sarona. Nag-training ko pagkagwardya. Pag-graduate na ako sa training, diha na ko ituuan file o uniform. Nag-apply na yun ko. Pero sa kadaghan sa mga security agencies, wa dyo'y bakante. Tulo ka adlaw na ko pang-apply, permi lang ko i-reserve. Hangtod sa ikatulong adlaw, hapon na lang, wa dyo'y ko'y nasundan nga trabaho. Hangtod sige na kong lakaw, nisangko ko sa Basilica Minore del Santo Niño. Nisimba ko, nakigistorya ko ni Senior Santo Niño, murag ako lang suod nga amigo. Ako siyang giingnan nga, nituog ni salig yun ko nimo. Hugot kaya ko pag-ampo nimo. Daang kumpiyansa o pagsalig. Ikaw na bahala na ko. Pagkahuman sa misa sa alas 5, nigawas na ko, naglakaw ko diha sa Diha Cosalem Street. Sa akong pagyanghag sa usa ka building, diha giposting nga pahibaw, wanted security guard 100 kabuok. Mura kong nalibawt ako balhibo. Kay nadawat dahin ko o giposting dahin ko sa usa ka barko. Cash advance padaan, ihatagan ako sa 15 days na ko kasweldo. Grabe, ang bata kami lagroso. Ihatagan dahin ko patch sa security agency. Kanya ang patch na ihulagway ni Senior Santo Niño. Maong nituod yung ko nga wa ko niya biyai. Niabot ang 4 ka buwan na duty, gibalin kong duty, gidry dock naman ang barko. Ang akong assignment dito na po ko sa Santo Niño Village sa Banilan, Cebu City. Diha ko ma-assign sa Kingfisher Street. Ang tumoy ni ini, mao ang chapel sa Santo Niño Village na misahan kada Biyernes ni anhing Monsignor Chofilo Kamumot. Mao ni tipik o kabahin sa giisip na kong dakong milagro sa akong kinabuhi nga di gyud nako kalimtan. Ang akong gitrabahoan mao ang Kampilan Security Agency.